Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa na siyang kaagi karon? Maganing sa kababae nga nagpuyo sa Cagayan de Oro. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mikay. Ito na lang kong Manila, pi. Ito na lang kong matrabaho sa kitrabahoan ni auntie. Kaya ka di mo dito? Nalayo ra ba itong Manila? Oh, uy. Ako pa. Sige na, ma. Aray magkatabang pag kunin niyo, ma ba? Lisod ba ka ayota? Nahala, ikaw ko. Kaya man ka ni mo. Pag-amping dito, ha? Sa Manila? Oh, uy, ako ba ko sa ka-auntie? Nga nagpuyo sa Dasmariñas, Cavite? Nanuwag man? Hello, auntie? Hello, Mikay. Nakoy pinaila di mo. Ha? Kinsa man, auntie? Usa di ka Philippine Navy. Ako ihatag imong number, ha? Aral magka-text-text mo. Naraman siya diyan Manila na aside. Wa makakay uyab. Oh, wa man hinuon, auntie. Oh, text-text naman ka, ha? Okay ra. Naini text. Mo na tingali ng giingon ni auntie ay ako masahon, bi. Hi. Ako di ay si Ronald. Okay ra makikigala. Akong replyan, bi. Oh, uy. Nanuwag pa si Ronald na ako. Hello? Hello, Mikay. Ikaw ito malaag. Pero magdala ko kauban si Ann. Ha? Kinsa man na? Kauban ako sa Navy. Oh, mao ba? Oh, sige, okay ra. Magdana lang po kung akong kauban aron dili siya maboringan. Aron sa ba nga na siya kastorya? Sige, Mikay. Magkita to niya, ha? Sige, bye. Hey, Mikay. Hello, Ronald. Oh, good. Kuha may kong kauban sa Navy, si RR. Hi, Mikay. Hello, RR. Kalain siyang tinutukan ako eh. Samtang nagkiklamano siya. Tuod di ay, ang akong amiga. Kauban ako sa trabaho, si Lorna. Hi. Hi, Lord. Hi, Lord. Yeah, asan pa rin nyo? Mga oras ito, uy. Ikaw, Mikay, asan ang gusto mo nga pagkanaan? Bisag asa lang, Ronald, oy. Okay ra ko bisag asa. Asa naman kasi mana nga. Walang paramdam si Ronald na ako. Wala sa text. Oh, uy. Out naman din ako. Kinsa ba yung text? Unregistered man? Ako basahon, B. Hi, ma'am. Kumusta? Oh. Ako replyan. Kinsa ni palihog? Oh. Nanuwag yun ay. Hello? Hello, Mikay. Ako na si R. Oh, apin ako kinsa. Ikaw din ni R? Asa din si Ronald? Oh, wali ka may iba? Noon sa? Nalistino naman siya og laing lugar. Nasa Giyasayan sa Palawan. Mao ba? Wa magud siya nag-text na ako kung naunsa na ba siya or asa na ba ka siya ron. Mao ba? Mikay, pwede ta maglaag doon? Kung okay rin. Aha? Asa mo po tamang laag? Sa Boulevard. Oh, sige, okay ra. Magkita na lang unya ta.
Bye. Salamat rami kay nga nakikita ang pinako. Uy, kaso, uy. Wa ba si kuling nga adlaw agod? Ganahan po ko mulaag. Okay naman kanimo nga manglaag ta kada wa kay trabaho. Okay ra, uy. Si RR may nanawak. Hello, R. Hello, Mikay. Naunda ko tuyo nimo. Unsa man na, R? Okay rin nimo kung manguyab ko nimo. Unsa? Wa ka magbinuang, R? Oo, nga taong binuangan di ka. R, ako sa naman naon ha. Hatagi usa ko og time. Uy, kaso na ko, Mikay. Andam ko magpaabot. Salamat, R. Hello, Mikay. Kumusta naman tong akong giingon nimo? Usa naman ka semana. Sige na lang, uy. Ha? Unsay sige na lang. Sa ato ba? Isugot ako nimo. ORR, ako na kang gisugot. Salamat, Mikay. Salamat tungod kay wa ko nimo padusig dugay. Basin imo kong binuangan, ha? Dili na mahitabo eh. Dili na mahitabo, Mikay. Tungod kay mahal kay di ka. Mupauli ka sa inyo? Mao na, RR. Naenda magud akong kontrata isip trabahanti sa usa ka pabrika sa garments. Maong mupauli na ko sa amo sa Mindanao. Magkalagyo dito, ani. Bisag ako kani. Nag-uol kog maayo nga magkalagyo ta. Tungod kay nagkat-o nagkikos pagkikugman nimo. Pero, Mikay, text lang ba yung gihapon ta? Way problema, RR. Ay, taod-taod naman pwede kong na-standby din is amo sa Mindanao. Ay, kalaay, uy. Guys, kita ni mo imong agaw, oh. Gaw! Oh, Gaw ko ita na. ha? Asa man tagaw? Ato ta sa Sibugaw. Sa Halapu-Lapu ba? Ato ta puyo sa bahay ni Tia Aida. Mga palitag trabaho. Basin pa dahil makakita taninot ka trabaho dito. Sige, gaw. Mupuyo ko nimo. Ayan. Wa pa magikumakit ang trabaho din sa Lapu-Lapu, eh. Hoy, Mikay. Nay mag-ila-ila nimo oh. Kauban is amo silingan. Trabahante ra ba ni sa usa ka airline management. Ato ba nga to kaw, basin makatabang to ni magpasud og trabaho. Mao ba, auntie? Sige, auntie. Mo di bago na nagkakita ni din eh. Kaya di man di kita ka din eh. Mao na, sir. Nangita palagi kong trabaho, sir. Uy, mawa? Ay, kapala ka. Kasi magkatabang ko niyo pagpasod og trabaho sa MIPSA 1. Mao ba, sir? Salamat tayo, sir. Ako dahil si Stefano. Ikaw? May kayo, sir. Thank you, Lord. Nga nagasuod kong trabaho. Huwag ko ni mo pasakti. Og salamat pa ni Sir Stefano. Kaya iya kong kitabangan. Salamat, Mikay. Human sa tulog ka buwan, imat kong isukot sa ako pa si panguyab ni mo. Naluoy na magkukunin mo. Pero, dili ba kalikayan ang mga storya sa mga tao, Stefano? Kayo saon, layo biya kay Gap ang atong edad.
nasayod ko, Mikay. Pero Stefano, o insaon na nato, nga supak man kayo mong duha ka mga anak sa to relasyon. Ay, kabala ka, Mikay. Andam ko panaliptan ka. Mahal ti ka. Huwag buhato ko ang tanan, aron lang malipay ka. Salamat, Stefano. Usa naman day katuig ang relasyon ni Stefano. Dali aras panahon, uy. Ay, laaya, uy. Facebook na lang ko, be. Oh, uy. Now may message request? Uy, hala. Si R? Kinuha ko. Nakulbaan ko. Siya tuod na message na ko. Taod-taod na nga way communication. Akong basahon. Hi, Mikay. Kumusta naman ka? Pwede tang magkita na ako na-assign sa Cebu. Mauni akong number. Tawagi ko. Gusto ko nga magkita ta. Replyan ako, okay? Salamat, Mikay, nga nagkikita ikan ako. Salamat po kay nisugot ra ka nga anita din magkita sa mall. Doon, mga usat na. Oh, sige. Pwede rin tamang laag ilang sa bridge sa Pusok, din sa Lapu-Lapu, ini kuman. Mikay, nganong mo ka naman magpunta ako? Useless ramang good kihapon. Kumukontak pa ko nimo. Layo naman ka na ako. Sa pasad. Dali naman ka makitaglain kay sakto gud ka sa baro. Nya, Navy pag yun. Katawa lang kada. Sige na, pre. Mauli na ko kay sayo pa kong duty, ugma. Ugma ba? Manglaag na sa daya. Kuwaon di ka sa trabahoan ninyo. Sige, ikaw bahala. Nag-text na si RR. Basta po si Stefano. Ay, bahala na. Si RR akong replyan. Miss love na ko si RR. Hangtod ka ron. Siya gihapon ang niasa kong kasing-kasing. Oh, RR. Imo mo ko pong kita din sa motel. Pasagdi ko sa mong buhatan. Pero R. Shh. Mahal ka. Mahal ba di ka, RR? Mabdus ka? Nalipay ka? Siyempre, Mikay. Naano ko tayo, anak. Ay, kabala ka. Andam ko musuporta sa imong pagmabdus. Salamat, R. Ubay-ubay sa na-like sa mong picture ni RR da. Nga akong gi-upload sa feed. Mailan na kong tingin din sa picture, oh. Oh, uy. Chat na ko. Babae man eh. Akong basahon. Hi. Asawa ko ni RR. Aron ka mo to. Doon na may pictures. Akong isend ni. Giginuo ko. Nakong ninyo si RR. Ayos ka!
pagdawat nga dakong minyo si RR. Pero salamat na lang nga wa ko magpadasa akong kalagot kang RR tungod kay waysa ang bata. Nakaingon ko sa kong kaugalingon nga gaba na pud ni sa akong nabuhat kang Stefano. Kay bisan tuod layo ang gap sa among edad, pero matinud-anon siya nako. Ug iya gyud kong gifight sa iyang mga anak. Bisag supak iyang mga anak sa among relasyon kaniadto. Karon, upat na katuig among anak ni RR, pero wa pa gihapon niya makita ang iyang anak sa personal. Pasalamat rasad ko, kay bisan tuod ingon ini ang sitwasyon namo. Padayon gihapon siyang nagsuporta sa iyang anak. Kanimo RR, kung naminaw ka man karon, hinaot mo abot ang time nga magkita namo sa imong anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.